sa labi na sa iyang paggamit sa kinabuhi, no? Bisan sa yano nga paagi, no? Daghan ang mga katawhan kalag nga na ambitan na ingon nga instrumento ang kinabuhi sa Dios. So salamat sa Ginoo. Mga igsoon, maayong gabi di ay. Kalimutag pangatahoran, panimbaya diha kaninyo. So sa inyong tagsa-tagsa nahimutangan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga presensya sab nga gipadala aron kita mag-unong magkauban kay mao kini ang mando kanato sa Dios nga hiusahan nato sa pagampo ng atong mga nasod ng mga namunuan aron kita rapod ang makabenepisyo ni say matintal tanos sa mga makahatag tag komento sa ilang mga nahimong mga proyekto sa atong gobyerno. Apan salamat sa Ginoo nga iyang puntang pabalikon nga atong iyang po dalhan to sa pagampo dili sa mga comments, mga pagbagot-bot, reklamo kay wala kanay mahimo, no? Ang prayer nako kay kahimuan mga igso. So padayon ta nga magmainiton, magmadasigon, no, sa atong pagampo sa atong buhi nga Dios kay kabalutas siya motubag og nagahulat lang yun sa atong pagtawag mga igso. So aniya ang atong line up sa atong prayer items. Padayon ta mag-ampo sa atong nasod sa atong presidente, sa iyang mga kauban, sa ilang pagdumala nga mahimong faithful sila, magkahiusa sila, ang guidance sa Ginoo sa mga maayong nga proyekto, ilang tang mahatag mapaabot labi na ang pagtagbo sa mga panginahanglanon, emerhensya o panginahanglanon sa mga kaigsuonan nga naa sa kalisdanan mga igsoon. Dayon, padayon natin ampo ang mga kalihukan kaning mga nagpayuhot sa droga, no? Supplier nga masumpo gayud og sa atong nasod ay mga igsuon, no? Kabalo ko nga namoy mga negatibo nga nang abot sa inyong pag-search, pagsunod sa mga panghitabo sa atong nasod, sa mga namunuan. Iapil na ito ang pong igsoon. Kaya dako kay nga problema kaning corruption, no, sa atong nasod. Imbes nga 100% unta ang mahatag diha sa atong mga proyekto, no, mga tabang ayuda, no, dili mo abot nga buo, no. Sobra pa, kulang ra gani wa gay maabot katunga, no, ang porsyento nga makuha sa mga korap nga mga tao. O labaw sa tanan ang hinungdan ang spiritual gayud nga bahin sa mga Pilipino, no. So dayon para yung tagampo, no, sa kahapsay kalinaw sa atong nasod, ang Dios mag-uban, magagiyas sa mga otoridad nato mga igsoon gikan sa atong mga kapulisan kasundaluhan, gihan sila sa ilang mga pagrubing, mga checkpoint, no, nga sila maging watchful, maging strict sa ilang implementation, visible sa mga area nga daghan mga tao, no, para malikayan ang mga kagubot mga igsoon. So dili na nila mahimo kung wala ang tabang sa Dios. Ang Dios may magkatabang, magapalig-on kanila ato kanang ampo mga igsoon. Pareho nato ampo ang mga walon sa grupo nga naa gyapon ang kalihukan nila nga nagakontra sa gobyerno nga sila makamatngo, makaamgo na, magiyahan sila sa ilang mga kaigsunan usab nga naa na sa balik loob sa gobyerno, maglabas na naanay mga Bible study nga nakaabot kanila. So atong ampo sila sa mga igsoon, pareho tayo ampo ang mga balatian gikan sa COVID na gihapoy panalagsa, no. Salamat sa Ginoo nga panalagsa na lang. Dinggi, traidor gyapon po siya nga sakit, no. Mag-uban pang mga balatian, labi na kay ang panahon nato ana atas sa ininyo ang panaay makusog nga ulan sa mga pagbabaha, pwede ta makakuha og sakit, you know, ang mga hugaw moabot sa kadalanan, moagi ang mga katawan, no? So pagka kuan gyud kay delikado sa panang Dios lang gyud ang atong saligan sa tanan mga igsoon. Ampo dahil ang mga bagyo kalamidad ato sa
ampo nga iiway kita sa Dios. Ang Dios man ang labing kamanan, nasayod no sa lihok sa kinayahan. May kontrolar man siya sa tanan, busa siya ang atong saligan nga maiiway kita no, sa mga kalamidad. O sa iyampo ang Cagayan de Oro, diin kita nanimuyo. Dako-dako gid ang mga problema sa Cagayan de Oro, no? Atong para niampo ang mayors, yung mga pagdumala, giyahan siya sa Dios, no? Nga siya usab magmatinod-anon, sila magkahiusa. Protection usab no kanila. Dayon niampo na to ang curfew, na anti-curfew implementation, bisan no lang selected, bisan na ay mga exemption, lab kanigid ang mga kabataan, mga nagatagaw sa walay tunong, no? Panahon sa kagabi yun, no? Ang mga kanusab gangsters nga grupo, no? So sa iyampo nga matuldukan kini sa gobyerno, tagaan pamaagi katong ilang giplano nga ma-divert sa sport, no? Dayon ang atong mga drainage system di sa Cagayan de Oro, grabe yun, no? Nakita na to daghanan nga human apan pag-abot sa mga pag-ulan, no? Dili gid niya kaya nga ang tubig diretso sa nga drainage, no? Kay kinahanglan mohunong sa ang ulan pila ka oras ay paran mo tiglom kay gagmay ra man ang mga bangag sa mga drainage system. So atong yampo nga giyahan pa ang atong gobyerno sa pagplastar ni ining problema sa mga drainage system sa syudad, no? Dayon ang atong mga kamerkaduhan, ang kaapsayan para nato ampo, no? Ang kaapsayan ditong lupitan, tinabangan sa mga otoridad, no? Dayan ang mga civilian usab mag-coordinate mo kintimbayayong alang sa kaapsay kalinaw. So unsa man na mga igsoon ang ipadayag kaninyo sa balangis espiritu, unsa man ang inyong anindot nga mga namahuna-hunahan nga maayo nga buhaton sa gobyerno, iapil ka na mga igsoon. So sugdan na to sa pag-ampo, dalaygon ang Dios atong mga kinabuhi, muduol kita sa Dios, no? Kay siya ana ang trono, siyang grasya, kay diha kaniya, no? Siya ang atong kapahulayan diha ta makarest gikan sa atong mga problema, kabug-aton, kalayahon, no? Mga reklamo, no? Diha nato ipahalo na, no? Sa kaniya, kay siya nanawagan man kinsa tong gibugatan, gikapuyan sa lipas-an dool kamo kanako sangpita ko, ug kamo tubagon ko ug mga katingalaang butang nga wala mo pa isayre. Kanang mga pag-ampo nato nga imposible ba kayo, pero ato giampo kay kabrota kay atong Dios walay imposible kaniya. Amen mga igsoon. Sa magampo ta, labing gamanan nga Dios, among amahan nga nasa langit, dalaygon ka Ginoo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo sa milabay nga semana ug hantod ni taknaa nga imong gi-sustain kami ang among kinabuhi. Lord, ang imong supply nga imong gihatag matag adlaw, kalan matag adlaw, protection Lord sa matag adlaw, ug guidance sa among pagabuhaton matag adlaw. Salamat sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi, Ginoo. Salamat sa imong paglig-on, taliwala Lord sa mga matag usa nga naay mga kasinatian sa mga problema giatubang Ginoo. Salamat kay Dios, ikaw lang yun among saligan o nining kagabion Lord, among idangat kanimo sa pag-ampo ang among nasod sa Pilipinas, Ginoo Lord God. Among parayan nga ampo Lord, ang among mga namunuan Lord, gikan sa among presidente, si President Bongbong Marcos, sa iyang Vice President, si Vice Sara Duterte, sa iyang mga kauban, Ginoo Lord God, sa Senado, Kongreso, Lord, ikaw Lord ang giya kanila sa ilang mga plano, mga tinguha, mga sila magkahiusa, alang gayud sa kalambuan dinhi sa nasod sa Pilipinas nga among gipuy-an Ginoo. Lord, lamdagan nimo sila, gihan nimo sila Lord sa ilang mga angayang buhaton ug sa himuon nila nga mga desisyon. Labi na Lord ang mga tinguha nga pag-atubang ni ining mga emerhensya, Lord, ikaw Lord ang magatabang Lord sa mga ahensya sa gobyerno Lord nga mga na-assign ini magkahiusa magtinabangay Lord alang sa kayuhan, alang sa paggaan Lord sa pag-atubang sa mga problema mahitungod sa mga kalamidad uban pa nga mga emerhensya Lord, tabangan nimo sila Lord,
ug ikaw sa Lord magagamit, magapamuhat sa mga pamaagi nga katong mga tiwali sa gobyerno, mga rakot Lord among pag-ampo amahan nga mabutihan kini o mahatagan o paghukom, mahatagan og silot ang mga tawo nga gamit sa mga ah, butang sa gobyerno, mga panudlanan sa gobyerno, salapi sa gobyerno Lord, ikaw Lord ang magatabang masumpo kini kaya Lord ang mga proyekto mahatod gayud sa matag dinhi sa nasod sa Pilipinas. Salamat sa imong pagkabaton mag Lord among pag-ampo amahan ang ilang isla usab nga spiritual Lord nga kinabuhi magapamuhat ka sa Ginoo magagamit ka Lord resourceful ka Ginoo ikaw Lord magapaabot sa mga pamaagi magagamit sa imong katawhan nga sila masangyawan usab Lord sa mensahe sa gospel Ginoo nga maghatag kaluwasan kausaban o relasyon diha kanimo Ginoo og makalikay sa pagbuhat sa mga sala labi na sa corruption Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton panayon ka mamuhat kanila nga sila magmatud-anon magkahiusa ikaw sa Lord magaproteksyon Lord sa ilang kinabuhi. Dalaygon ko Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Ang sayang po amahan Lord God nga ang Pilipinas mahimong luwas o malinawon Lord nga puy-an kanamo ang mga Pilipino Ginoo. Nga Lord maghatag kusog kaalam sa mga otoridad Lord sa ilang mga pagpanerbisyo Lord gikan sa ilang mga pag-probing, mga checkpoint mga visibility nila Lord sa matag area nga daghan mga tao Lord ikaw magatabang Lord nga mahimong epektibo ang ilang mga pagronda mga pwesto Lord sa ilang pagmabinantayon sa palibot nga aron luwas ang katawhan dinhi sa Pilipinas Ginoo. Kini mahimo lamang nila uban sa imong guidance, uban sa imong kusog, proteksyon, gahom, Lord. Mga Ginoo nga sila mo ila usab kanimo, magagamit ka sa mga kastuhanon nga mga naa sa gobyerno, naa sa otoridad, Lord, nga magmaisugod dili magmaulaw sa pag-share sa ilang paglaom, mag-share sa ilang gikuhaan sa ilang kusog kaisog. Diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton God. Mayaman Lord, amo sa ampo amahan ang mga 8 grupo Lord nga naa paghihapon nagalihok kontra sa gobyerno among pag-ampo amahan nga sila malamdagan na maka-realize na o magamit ang testimony sa mga katawhan nga namalik na diha kanimo nga sila imong natabangan sa gobyerno timan sa ilang panginabuhi panimalay Lord ug bisan ang ilang spiritual Ginoo Lord salamat Lord walay magahi kanimo Ginoo Lord bisan sila na brainwash bisan sila ingana ang ilang kasing-kasing unahon na apan walay dili nimo kaya usabon walay dili nimo kaya mahimo Ginoo pinagi sa gospel nga may abli kanila magagamit ka sa imong maisugon nga mga mensahero mga misyonero sa ilang mga nahimutangan Ginoo salamat sa imong pagpanliho pagabuhaton sa mga 8 grupo sa among nasod sa Pilipinas. Salamat ka Dios dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug padayon sa namoy ampo amahan gid ang mga malatian nga pwede padayon nga nasinati sa nasod sa Pilipinas kaning COVID Lord. Salamat Ginoo Lord nga pipila na lang Lord kay naa pagyapon padayon na mo ampo nga kini mawagtang mahanaw na sa dayon apan kung dili pa among ampo ang mga tungdan mga naigo niini nga balatian nga sila Lord mosangpit kanimo kay diha kanimo may kasiguruan magagamit ka sa mga kastuhanon mga nurses o doktor nga sila masiran nga sila mosalig sa Ginoo sa ilang sitwasyon nga walay kasiguruhan o bisan dinggi Lord among ampo nga dili usab kini Lord kalas og kinabuhi sa mga katawhan labi na sa mga kabataan Ginoo og maingan man Lord ang mga kaning padayon nga mga pagbaha Lord delikado sa ang mga balatian makuha niini Lord ang pagampo
nga proteksyonan nimo Lord ang among ang mga katawhan din sa Pilipinas. Magagamit ka sa gobyerno Lord sa ilang mga pamaagi mahitungod sa health, magagamit ka sa ilang magagiya ka Lord sa mga angayang buhaton aron maampingan nga luwas ang mga panglawas sa mga katawhan din sa Pilipinas. Salamat kay Diyos, dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O para na may ampo amahan Lord God ang mga kalamidad na mahimong pagpalihok sa kinayahan beyond our control Ginoo apan kining tanan kontrolado nimo Ginoo. Lord walay lihok sa kinayahan nga dili mo masayran Ginoo. Busa among isalig kanimo Lord ang pwede nga mahitabo ka namo ang earthquake, bagyo, Lord, uban pa nga mga kadaot among pangamahan na ikaw ang magapugong, magahawid nga wala kini mahimo, walay dakong kadaot nga mo hampak dinhi sa nasod sa Pilipinas. Bisan ang sunog ang usang ampo Lord nga maiiway kami o giyahan nimo Lord ang mga fire protection sa ilang pag-announce, pagpahibalo sa mga angayang mga prevention aron malikayan ang sunog sa matag pamilya, matag resident Lord or bisan sa mga kumpanya, mga tambalay Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton o God kini among salig kanimo kay ikaw ang labaw nga may kontrolar Lord ug nasayod ka sa mga panghitabo sa unahan. Dalaygon ka Dios sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Amo sa ampo Lord amahan ang padayon nga nagalihok nga duga Lord, gisaad man sa dati nga presidente Lord 6 months mawala ang duga apan karon Lord sa iyang pagkatapos sa iyang panungkulan naaagi po nagapadayon nagarampan nagbalik among pamahan nga padayon ang panghinusgan kini sa mga otoridad Lord sa mga namunuan sa gobyerno Lord nga sila maisugon nga mo tabang aron masumpo kini mga buhat illegal nga mga mahitungod sa druga nakahatag kadaot sa pangutok Lord sa mga tao nga mohimong krimen nga walay pagpanagana Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton dako kay mahimo niini Ginoo Lord nga masumpo kini nga klase sa problema ang drugs Ginoo. Salamat kay Dios dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amo sa ampo amahan Lord God ang Cagayan de Oro diin kami nanimuyo Ginoo Lord ang pagampo usab sa mayor sa mga kauban nga padayon ang ilang pagkamatag-anon sa pagpangalagad padagiusa o ikaw Lord magagiya sa ilang mga angayang buhaton, sa ilang mga plano, sa ilang mga proyekto Lord nga ilang ipaabot sa mga matag barangay. Salamat niya na Ginoo. Padayon ka magabulig sa mga paghatag kalampusan, proteksyon usab kay ang mga tao nga nagahimo og mga maayo aduna usay mga moral kontra o gusto mo lumpag sa ilang maayo nga tinguha pagpanerbisyo Ginoo. Ubanan mo sila Ginoo o amo sa salig nga ang grasya sa kaluwasan magagamit to sa Lord sa ilang mga spiritual advisor nga matud-anon ni mga alagad nga masyaran usab sila Ginoo. Salamat kay Dios dalaygon ka o sa Lord para na mo ampo ang kalinaw sa syudad, proteksyon ang among mga kapulisan ang padayon ang mabalantayon magmaigmat mga pagrubing mga checkpoint Lord aron dili makagawas sulod ang mga daotang tao o makahimo og daotan dinhi sa siyudad sa Cagayan de Oro. Ang among katawhan dinhi Lord mahimong luwas sa mga pagpanikay-sikay Ginoo. O Lord amo sa ampo ang curfew mahatagan kini implementation kini nagatumbok Lord sa mga tao nga walay laing mahimo sa laom nga kagabion ug labi na gyud Lord ang mga kabataan nga mo hinungdan nga magbanlog kanila sa kay tumpuhakan kalautan sa ilang kinabuhi labi na paglatagaw sa panahon sa gabi Ginoo. Lord ikaw Lord ang hikap padayon pukaw balik Lord sa among mga namunuan sa syudad nga ukay kinig balik maisgutan Ginoo. Mayingon man Lord ang katong gangster nga matuldukan o ma-divert ngadto sa sport
or livelihood ba Lord. Ikaw lang yun Lord nga tabang nga ma-implement kini, mahatagan kini kalampusan Lord. Aron Lord magmalinawon, aron Lord hapsay o timbayayong mga kagayanon sa kalambuan sa syudad. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo. Bisan Lord ang among mga pagtrabaho, mga gitrabaho Lord nga mga drainage system, mga kadalanan, ang pag-ampaman nga padayon ka nga maghatag og katibawasan niini, tabangan nimo sila ang kusog, giya Lord, ug ang proyekto Lord, ang budget Lord mahatod gyud sa insakto ug tabang ka nga ang ilang mga trabaho pulido Lord, ug makatabang gayud panahon Lord sa mga pag-ulan o Lord salamat sa imong pagabuhaton sa among mga drainage system Ginoo nga nakahatag gayud bara sa trapiko nakahasol sa mga katawhan Lord among isalig ka na kanimo Ginoo. Mayon man Lord ang padayon face to face nga klase Lord sa public ug private ang pamahaman padayon kay mag-amping sa mga kabataan, mga teachers, mga ginikanan sa ilang mga pagpanakayan, pagpanabok sa kadalanan nga Lord dili malikay sila sa mga disgrasya, maingon man Lord sa mga katawhan ng mga daotang tao nagaplano og buhat og daotan. Salamat sa imong pagkamaayo Dios. Ug mayon man Lord padayon ampo ang mga kamarkaduhan din sa Cagayan de Oro, ang kaabsayan sa kadalanan, tabangan nimo Lord ang mga otoridad nga nagamanman sa trapiko, nagaplastar sa mga vendors ug tabangan usab nimo Ginoo nga ang mga vendors usab mo cooperate mo display sa dapit diin didto sila gitugutan Ginoo. Bisan sa mga drivers pahalo na usab sa ilang mga parking sa ilang mga paglugar, pag-pick up og pasahero nga mahimo usab nga plastar ug hanay ang tanan Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo. Padayon na may ampo Lord. Lord nga ang mga katawhan Lord nga malikay sa depress magagamit ka sa mga gustuhanon, mga kaanakan nimo Lord nga aduna gayud nga mga pagtutok Lord sa problema sa depresyon labi na sa mga kabataan. Gamiton nimo ang mga young people nga magmadasigon sa pag-share sa ilang mga classmate, mga higala may tungod sa buhing paglaom diha lang ang Ginoong Hesus Ginoo. Mahimo nga matag karon unya pwede sila mo hunos ilang kinabuhi tungod kay lumsan sa problema nawad-an sa paglaom tungod kay diha kanimo lang gyud Lord kay dinis kalibutan Ginoo daghan gid kayong mga kalisdanan apan diha kanimo Ginoo diha mo matumaw ang buhing paglaom ikaw masaligan ikaw mohatag pagaan sa mga gipas-an sa mga katawhan Ginoo Lord mamuhat ka sa Pilipinas sa Cagayan de Oro o Lord sa mga katawhan nga mainiton kay kami Lord gigamit nimo Lord giluwas nimo Lord aron dili magtinalaw dili hilumlang kundi aron magpakaylap sa imong kahibulungan katingalahan nga kaluhasan Ginoo Lord among i-proclaim ang gospel Ginoo. Salamat kayo sa imong pagkamaayo kanimo na mo ibalik ang tanang pasalamat pasidungog mo kani among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.